balaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayag sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon ako asya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya ini sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, bisan tamayong tao biyay-biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pagiyong sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Video ko gamay lang ha, para ipakita ko lang dito sa ministry kay documentary abini. Ari si Bro Felipe free ay amo ni siyang sitio leader diri nga kung magsaka kami diri dapat madala na kami sang letter nga una para sa iya, para i-welcome ta nila diri. Kay amo nang naistoryahan diri subong ari si Bro Yams puhon siya ang magdala diri, kag si Bro Arnel pwede diri banda bro daw silaw abida. Okay, na siya magutod ni sila duha. Tapos ari naman ang papa ni Bro Yang. Yang nga tatay. Mga panila ni mga ancestors diri. Ari naman si Bro Sis Biyeng, anak na Sis Gina na asawa, asawa ni Bro Arnel. So mo na yung mga igsuon diri kami subong basi magbaba man kami karon kay maulan na. Thank you very much sa pag-welcome. Lalinon ang nagtuman, busa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, tama